Buntag sa inyong tanan, no? So, naata karon sa naata diri sa dry dockan, no? Mo ni dry dockan diri sa Mitaka, no? So, usa diri ka pintor. Mutirada ni siya. Mo ni nagpintal sa tanang barko diri. Tirada ni si. Sir. Usa katubaan ni, nay. Usa katubaan ni. Indo, tim dah. Selamat pagi. Wah. Sir. Loh, ay Bisaya man din ni kaya ta. Bisaya man din ka sir. Sir kanang pila imong pakyaw inani nga mga barko sir sa mga gipantirahan mo sir. Ha? Darni hangyo. Pila kay natin mga viewers mangutana niya. Mangutana sila nga pila yung pilay kuan ganay mga barko. So naa din siya nahimutang ron sa Hiroshima Mitaka no. So mo na yang gitirahan. Mo siya nagtira na may kay na tisda man eh. Gikan niagi kag tisda sir ba? Listing daan. Ikon ba kung unsay pilay mo pangayo kay na may mangutana gyud. Hi. Pilay pangayo naman ni sir. Sa imo lang Pangayo. partial lang ang down payment ana. Kamu ni bahala guys. So inato ra din siya. Oh grabe din no. Madara din siya hangyo no. So katong nahimutang diri sa Mitaka or sa asa mo sa Hiroshima IPM ni nga aktor no. So ipakita grabe kina siya mukulit guys. Pila ka kadlaw nagkulit ana? Dire. Oh. Kag mana na ni kinulit ni. Magkaway klaro. Unsa na to pagkakuan? Si mana din magtira sa pagkana lang liter. Kani ikalima na last na ni balik ni. Pila ka adlaw? 5. Mana? Alkansi man og ginadlaw na sir. Mao. Sige mga kaigsunan no. Pakyaw mana. Pakyaw din siya sir. So mo ni iyan ning pila mo pakyaw ni jud tugan, pila pakyaw. Pulo kalapad lang. Ngiga no so gipakyaw din niya mga kaigsunan og napulo kalapad. Naman ta Japan lapad gina. Kanilang iyang gitirahan kana ra nga liter 3 ka liter. Unsay pasabot ang 3 ka liter guys? Ha? Say pala na choy. Kanang 3 ka liter. Di pangalan ni Stagia. Say pangalan na. Nomura. Mura no, ngiga no. So, kita mo ano, akong i-zoom ha. Pinatukod na. Kaya tara. Kurog na magkayo guys. Sa? Kurog na kay singkon ba? Jacqueline. Sa mara to guys, kay balik na may trabaho kay lahi na may. Napoy isa ka actor diri. Lo, Choy. Unsa man na? Baho ta? Sige guys. Sige guys, manrabaho sa mi kay kato lahi man sa to pakyaw nya. Kani nga pakyaw mo po ni pilay pakyaw ni mo to no, puti no. Puti, alang god. Ako mang. Kayo tara mas mo. Ito isa. Duha di gitirahan niya ni guys. Ana. Duha gitirahan niya. Siya gatira ng puti. Ngiga no. Uy, siguro na may magpapintal siguro niyo. Kaya ko mamu-charge. Gimix na. So mga kaigso na no. So balik na may trabaho. Gitunga may pakyaw ni. So, down payment ang tag-iya ning mga isgatos. Pero basin sa sunod pa trabaho, di na magpatrabaho. Ito yung mga alkansiya. Kutaw palang daan kuyaw kayo na mudang kutaw. Sabi, sagol mo na. Sige guys, bye-bye. Sasa? Ihi, ok. Sige.